Mayong gabi, mayong adlaw kanatong tanan, mga igsuon ko diha ni Kristo. Mga igsuon, dalaygo ng Dios nga nakahigayon na usab kita karon sa pagpaambit karong mga orasa sa atong Facebook Live, mga igsuon. Mga higala, sa dili pa ta magsugod sa atong paggahisgutan karon, ato usang pasalamatan ang atong Ginoong Dios nga nakapahigayon nato karong orasa nga maghisgot na usab kita mahitungod sa mga pagtulun-an sa atong simbahan nga Katoliko. Mga igsuon, inyong ubos nga lagad si Brad Giancarlo Badinas makighisgot, magtudlo kaninyo mahitungod sa mga pagtulun-an sa atong simbahan nga Katoliko. Diin kanunay kining giatake sa atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko. O kanang ilang mga atake mahitungod sa atong simbahan nga Katoliko, ato kanang tubagon base gayud sa balaang kasulatan. Busa mga igsuon, sa dili pa ta magsugod nining atong programa karon, ang katin-awan sa pagtuong Katoliko. Tugutis ako sa pag-ampo sa dili pa ta magsugod, mga higala. Manguros ta sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nakas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa dili pa ta magsugod, mga igsuon, sa atong topic karon, ato saning itimbaya nga naglantaw sa atong Facebook Live. Pa-shout out ni Paul Bailusis. Salamat Brad Paul Bailusis sa imong pagsunod sa akong live karong orasa. Ug sa mga naminaw karon, maayong hapon kanatong tanan. Mga igsuon, ang atong pagahisgutan karon, mga higala, mahitungod ang papel ni Santa Maria Birhen. Daghan sa atong mga kaigsuonan, mga igsuon, mga kaigsuonan atong mga protestante nga mga taki kanunay sa atong mahal na Birhen Maria. Dunay mga kaigsuonan nato nga mga dili Katoliko nga ang ilang pag-ila ni Maria sama lang kanila nga ordinaryong tao, pinili sa Dios o gihimo lang instrumento sa Ginoo aron diha ipakataw ang atong manluluwas. Daghang mga kaigsuonan natong mga protestante nga ang ilang pag-ila ni Santa Maria sama ra gyud sa ordinaryong tao nga diin pinili sa Ginoo o gihimo lang nga instrumento aron diha ipakataw ang atong manluluwas. Pero mga igsuon, unsa man gyoy panudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mahitungod ni Santa Maria Birhen, ug unsa man ang iyang papel ni Santa Maria sa kaluwasan sa tao. Mga igsuon, balikon ko, ang atong mga kaigsuonan nga mga protestante, ang ilang pag-ila ni Maria Birhen sama ra gyud kanato nga ordinaryong tao. Makasasala, ang uban nagtudlo pa nga si Maria sama sa ubang babae nga dili na birhen, human manganak ni Kristo. Mao ra gyud na ang ilang pag-ila ni Santa Maria. Unya si Maria dili dapat ampuan, si Maria dili dapat simbahon. Sama ra gyud kanila nga ordinaryo ra gyud tao si Maria, mga higala. Pero alang kanatong mga Katoliko,
unsa man gyud ang panudlo sa Santa Iglesia Katolika base sa panudlo sa Biblia, mga igsuon. Mga igsuon ko diha ni Kristo, unsa man ang papel ni Santa Maria Birhen sa atong kaluwasan, mga higala. Una sa tanan, kung adunay babay nga gihisgutan sa Biblia nga nakaangkon sa daghang mga kasina ug mga pagsaway, kini dili lain kundili si Santa Maria, ang inahan ni Hesukristo nga atong manuluwas. Unsa, mga igsuon, matud pa sa panudlo sa atong simbahan nga kung adunay babay nga gihisgutan sa Biblia nga nakaangkon sa daghang mga kasina ug mga pagsaway, kini dili lain kundili si Santa Maria, ang inahan ni Hesukristo nga atong manuluwas. Apan ang usa ka maayong Kristohanon dili makaako sa pagpasikpala ni masina kaniya, kundili takos gayud nga mopasalamat ug muday kang Santa Maria. Unsa may punto nato niini, mga higala, nga diri sa Biblia, mga igsuon, kung duna di ay babay nga gisgutan sa Biblia nga nakaangkon sa daghang mga kasina, nakaangkon sa mga pagsaway, kini dili lain kundili si Santa Maria Birhen, mga igsoon. Si Santa Maria Birhen, mga higala, mao kini ang babay nga gihisgutan sa Biblia nga nakaangkon sa grabing kasina, sa grabing kanang ingnon nato mga higala nga pagsaway, mga igsuon. Way lain mao gayud ni si Mama Mary. Si Mama Mary, mga higala, gisaway pag-ayo, gisinahan, mga igsuon. Mao na, mga higala, nga ang panudlo sa Santa Iglesia nga kung adunay babay nga gihisgutan dinhi sa Biblia nga nakaangkon sa daghang mga kasina ug mga pagsaway, mga atake, kini dili lain kundili si Santa Maria, mga igsoon. Apan ang maayong Kristohanon, apan alang kanato, mga igsoon, ang maayong Kristohanon dili makaako sa pagpasipala ni masina kang Maria, kundili takos gayud nga mopasalamat ug mudaig kang Maria, mga igsoon. Sa ato pa di, mga higala, nga alang kanatong mga Kristohanon, dili gayud kita angay masina ni Maria, dili gayud kita mo makaako sa pagpasipala ni Maria. Ang dapat natong buhaton, takos gayud nga mopasalamat ug magday ni Santa Maria Birhen, mga higala. Ang Biblia nagtudlo kanato, mga igsuon, nga ang usa ka babay nga may kahadlok sa Dios, ang usa ka babay nga nagatahod sa Dios, takos gayud siya pasidunggan. Naa ba na sa Biblia? Naa. Atong basahon ang Proverbio o Panultihon, Kapitulo 31, versikulo 30 ngadto 31. Unsa may atong mabasa dinhi, mga higala? Atong basahon ang balaang kasulatan, Salmo Kapitulo Panultihon o Proverbio, Kapitulo 31, versikulo 30 ngadto sa 31. Nag-ingon dinhi: ang pabor malimbungon ug ang kaanyag kawang, apan ang usa ka babay nga nagahadlok sa Ginoo, siya pagadaygon. Unsa ray atong mabasa, mga higala? Nga ang babay nga may kahadlok sa Ginoo, unsa gingon dinhi? Siya pagadaygon. Sa ato pa di, mga higala, nga ang usa ka babay nga may kahadlok sa Ginoo, ang babay nga nagatahod sa Ginoo, takos matud pa sa balaang kasulatan
siya pagadaygon. Unya karon mga higala, si Santa Maria mga igsuon, may kahadlok ba siya sa Ginoo? Si Santa Maria, may pagtahod ba siya sa Ginoo? Yes, duna siya'y kahadlok sa Ginoo. Duna siya'y pagtahod sa Ginoo. Pero unsa may atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan mga higala, nga ang babay nga nagahadlok sa Ginoo, ang babay nga may kahadlok sa Ginoo, matud pa sa Proverbio o Panultihon 30:31 nga takos og pagadaygon gayud kanang bayhana. Mauna mga higala kong mga igsuon nga nagtan-aw karon nga si Santa Maria Birhen nga may kahadlok sa Ginoo, dunay pagpaubos atubangan sa Ginoo. Mao na nga si Maria nakadawat og mga pagdaig sa katawhan. Tanang mga Katoliko tibuok kalibutan nagdibuto sa atong mahal na Birhen Maria. Nagdaig ni Santa Maria Birhen. Sa unsang pamaagi nga nagdaig ta sa mahal na Birhen Maria, pinaagi sa atong pag-ampo sa santos nga rosaryo mga higala. Nya unsa may gitudlo sa balaang kasulatan sa Panultihon 31:31 nga ang babay nga may kahadlok sa Ginoo, takos siya pagadaygon. Mauna si Santa Maria Birhen mga igsoon, nga si Santa Maria Birhen among gidaig. Kaming mga Katoliko gidaig namo si Santa Maria Birhen, kay igo lamang kami nagtuman sa Biblia nga ang babay nga may kahadlok atubangan sa Ginoo, takos siya pagadaygon mga igsuon. Mauna mga higala nga si Santa Maria among gidaig. Sa unsang pamaagi nga among gidaig si Maria, pinaagi sa paglitok namo sa santos nga rosaryo mga higala. Kamong mga dili Katoliko, unsa man ang inyong pagdaig ni Maria? Inyo bang gidaig si Maria? Wala. Kay para ninyo ang Dios ray daygon, ang Dios ray ampuan, ang Dios ray pagasimbahon. Pero wa di mo masayod mga higala. Ang Biblia nagtudlo kanato sa Panultihon Kapitulo 31 versikulo 30 ngadto sa 31 nga ang babay nga may kahadlok sa Dios pagadaygon gyud na ang bayhana. Mao kana mga higala, mao kana mga igsuon, mao na mga higala nga ang maayong Kristohanon dili makaako sa pagpasipala ni Maria. Ang maayong Kristohanon dili makaako sa pagpangataki ni Maria. Hinuon ang maayong Kristohanon muday ug takos gayud mo pasalamat ni Maria mga higala. Unsa may atong mga kamatuoran mga igsuon nga gitudlo sa Biblia mahitungod ni Maria mga igsuon. Unsa may mga kamatuoran nga gitudlo sa balaang kasulatan mahitungod ni Maria. Unsa may papel ni Santa Maria sa kaluwasan sa katawhan mga higala. Mga igsuon, ang panudlo sa Santa Iglesia nga dunay gibasihan sa Biblia nga si Santa Maria mga higala dako kayog natampo sa kaluwasan sa katawhan. Nganong nakatampo man si Maria mga igsuon sa kaluwasan sa katawhan? Tingali gunahuna sa uban nga mga dili Katoliko, dili man si Maria mo'y nagpalansang. Dili man si Maria mo'y midupa sa krus aron ta luwason. Dili man si Maria mo'y nagpato sa dugo aron maluwas ang katawhan. Yes, sakto kamo nga dili si Maria mo'y nagpalansang. Apan si Maria mga higala nakatampo sa kaluwasan sa katawhan. Nganong moingon man ta nga si Maria nakatampo sa kaluwasan sa katawhan? Kay tungod mga igsuon, timan-an nato ang iyang anak nga si Kristo, Dios mga igsuon. Busa kay si Kristo Dios man mga higala. Ug unsa may Dios? Ang Dios Espiritu, walay unod ug way bukog. Mabasa kana nato sa Juan Kapitulo 4 versikulo 23 ngadto 24 nga ang Dios Espiritu. Unya unsa maning espiritu
mabasa sa Lucas 24:39. Ang espiritu, matud pa diri sa Lucas 24, ang espiritu walay unod ug walay mga buko. Timan-an nato mga higala si Kristo Dios. Busa kay ang Dios espiritu man, walay unod ug walay bukog. Pangutana, unsaon man pagtubos ni Kristo sa katawhan nga espiritu man siya? Dili man siya makita. Unsaon man pagpakamatay ni Kristo dito sa krus, unsaon man niya pagpaaga sa dugo, nga espiritu man ang Dios. Si Kristo Dios man, espiritu man. Wa may unod, wa may dugo. Pero makapangutan na kita, diin man nakabaton si Kristo unod, diin man nakabaton si Kristo og dugo, kay pinaagi sa dugo mga higala na pasaylo ang katawhan. Mabasa na sa Hebrehanon kapitulo 9, bersikulo 22, unsa may gitudlo ni Apostol Pablo mga higala. Matud pa sa Hebrehanon 9:22, kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan mga higala. Sa ato pa di mga higala, ang pagpanubos, ang katubsanan, nagkinahanglan gyud og dugo mga igsuon. Matud pa sa Hebrehanon 9:22, nga kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan mga higala. Muna mga igsuon, gikinahanglan sa pagpanubos, gikinahanglan sa pagpanubos ang dugo mga igsuon. Unya si Kristo mga higala, Dios man siya, o ang Dios espiritu man. Nya unsaon man pagkadunay dugo kining Dios nga espiritu man, mao na makapangutan na kita, diin man si Kristo unod, diin man si Kristo bukog, diin man si Kristo dugo mga higala. Kay gikinahanglan man sa kaluwasan, gikinahanglan man sa pagpanubos ang dugo, no? Matud pa sa Hebrehanon 9:22, walay kapasayloan mahitabo kung walay pagpaaga sa dugo. Dugo ang gikinahanglan sa pagpanubos. Mao na makapangutan na kita mga higala, diin man si Kristo dugo, diin man si Kristo unod mga higala. Atong mabasa sa Hebrehanon kapitulo 2, bersikulo 13. Unsa may atong mabasa mga higala dinhi sa Hebrehanon kapitulo 2, bersikulo 13 ngadto sa 14. Si Kristo nakaambit sa iyang inahan og unod og dugo mga igsuon. Sa ato pa di mga higala, ang tubag sa pangutana, diin man si Kristo unod, diin man si Kristo dugo. Matud pa sa Hebrehanon kapitulo 2, bersikulo 13 ngadto sa 14, ang dugo ug ang unod ni Kristo gikan sa iyang inahan nga mao si Santa Maria. Sa ato pa di mga higala, mao kana ang dakong natampo ni Santa Maria Birhen, nga ang kadto dieng dugo ug unod nga nabatunan ni Kristo gikan dito sa iyang ginikanan mga higala. Bisan si Maria dili mo'y nagpakamatay sa cross, dili bitaw si Maria mo'y nagpakamatay sa cross, pero dili malalis nga kadtong unod, kadtong dugo ni Kristo nga gigamit ni Kristo sa pagpanubos gikan kadto sa iyang inahan nga mao si Santa Maria Birhen. Dili kini ako mga higala, kundili igo lamang ako nagbase sa balaang kasulatan mga igsuon. Unsa day atong mabasa sa Hebrehanon 2, bersikulo 13-14, nga ang anak nakaambit sa unod ug sa dugo sa iyang inahan. Ingon usab si Kristo nakaambit sa unod ug sa dugo sa iyang inahan mga igsoon. Kinsa man ang inahan ni Kristo, dili malalis, mao si Santa Maria Birhen mga higala. Mao kana ang dakong natampo mga higala ni Santa Maria Birhen sa kaluwasan sa katawhan. Ang iyang dugo, ang iyang unod, iyang gipaambit ngadto sa iyang anak mga higala. Mao kana ang dakong natabang ni Maria. Although bisag si Maria dili mo'y nagpakamatay sa krus, dili si Maria mo'y nidupa sa krus, dili bitaw si Maria nidupa sa krus, pero dili nato kayang piyungan,
Dili nato kayang piyungan sa atong mata nga si Maria dako kayog natampo sa kaluwasan sa katawhan, kay ang unod ug dugo nga gigamit ni Kristo gikan kadto ni Santa Maria Birhen mga higala. Mao kana mga igsuon, mao kana ngano si Maria mga igsuon gihatagan na mog taas nga pagtratar. Ngano si Maria mga higala nga kaming mga Katoliko dako man namong pagrespeto ni Santa Maria. Kay dili lamang nga siya nakatampo sa kaluwasan, kundili inahan siya sa atong manluluwas mga higala. Ngano nga atong mga kaigsuunan nga mga Protestante dili man sila kasabot ni ana? Ngano ang ilang pagtan-aw ni Santa Maria sama lamang sa ordinaryong tao? Dili na birhen, mao man na ang ilang pagsabot mga igsuon. Si Maria makasasala. Si Maria nagkinahanglan og manluluwas kay kuno si Maria makasasala. Pero mga igsuon, wala sila kasabot niya na. Mao kanang punto numero 1 ang papel ni Santa Maria mga igsuon. Ang papel ni Santa Maria, balikon ko, nakatampo siya sa kaluwasan sa katawhan. Mao kana mga igsuon. Dili lalim mga igsuon ang natampo ni Santa Maria, kay unod ug dugo jud ni Santa Maria mga higala ang gitampo mga igsuon sa kaluwasan sa katawhan. Mao na mga igsuon nga pinaagi sa dugo ang katawhan na luwas. Pinaagi sa dugo ni Kristo ang katawhan na hinlo. Asa mabasa sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 7. Tuguti ko mga igsuon sa pagbasa ni ining maong mga sitas. Kining unang Juan kapitulo 1 bersikulo 7 mga higala. Ingon niini atong mabasa mga igsuon. Ingon niini atong mabasa mga higala. Nag-ingon din apan kung kita naglakaw diha sa kahayag, maingon nga siya anaa sa kahayag, kita adunay pakigdait sa usag-usa, ug ang dugo ni Hesus Kristo nga iyang anak nagahinlo kanato gikan sa tanang mga sala. Unsa may mapupo nato nining tekstuha mga higala nga ang dugo ni Hesus Kristo mo'y nagahinlo sa atong mga sala. Dugo ni Hesus Kristo mo'y nagahinlo sa atong mga sala. Unsa di ay mga higala? Dugo ni Kristo. Ug diin manggikan si Kristo dugo, dili malalis. Mabasa sa Hebrehanon kapitulo 2 bersikulo 13-14, ang dugo ni Kristo gikan sa iyang ginikanan mga higala. Unya unsay gihisgutan sa Biblia? Ang dugo ni Kristo nagahinlo sa atong mga sala. O kadtong dugo ang mga higala, dili lamang kang Kristo to. Gikan to ni Maria matud pa sa Hebrehanon 2:13-14. Kay si Kristo nakaambit man sa dugo sa iyang ginikanan. Therefore katong dugo ni Kristo dili lamang kadto iyaha kundi gikan ni Santa Maria Birhen. Mao kana ang dakong natabang ni Santa Maria. Dugo ang gitampo ni Maria mga igsuon sa kaluwasan sa katawhan mga higala. Dugo mga igsuon. Tingalig mingon ang akong katbang. Dugo man ni Kristo? Wala man ing na dugo ni Maria? Sakto, dugo ni Kristo pero dili malalis nga kanang dugo ni Kristo gikan kana ni Santa Maria Birhen mga higala. Gikan kana ni Santa Maria Birhen. Ang kanang dugo ni Kristo nga naghinlo kanato gikan kana ni Santa Maria Birhen, dili kana malalis. Kung nagtuon kitag Biblia, dili kana malalis nga si Kristo nakaambit sa dugo og sa unod sa iyang ginikanan. Mabasa kana sa Hebrehanon kapitulo 2 bersikulo 13-14. Mao kana mga higala. Mabasa kana sa balaang kasulatan. Nganong supakon man gyud na sa atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko.
Nagbasa man ka mo Biblia. Nagbasa man mo Biblia, dili ka na malalis nga kanang dugo ni Kristo nakaambit lamang kana siya sa iyang ginikanan. Kanang dugo ni Kristo, kanang unod ni Kristo, diin ka na gikan ka na sa iyang ginikanan. Mao kanay atong mabasa mga higala sa Hebrehanon kapitulo 2. Bersikulo 13 ngadto 14. Nga ang anak nakaambit sa unod ug dugo sa iyang ginikanan, sa iyang inahan. Ingon usab si Kristo, liman ka ni anak. Ingon usab si Kristo nakaambit sa iyang unod ug sa dugo sa iyang inahan. Busa mga higala, klaro, tataw, hayag pa sa utong tutok, tinaw pa sa tubig sa butong, nga kana ding dugo ni Kristo nga diin mo'y nakahinlo sa atong mga sala, gikan kana ni Santa Maria Birhen. Dili kay iyaha lang ng dugoa, kundili gikan kana ni Santa Maria Birhen. Mao kana ang dakong natampo ni Santa Maria Birhen mga higala. Mao kana ang kamatuoran nga gitudlo sa Biblia, mahitungod sa papel ni Santa Maria Birhen sa kaluwasan sa katawhan mga higala. Balikon ko, wala manudlo ang Santa Iglesia Katolika nga si Maria Birhen mao'y nagpakamatay sa krus. Wala manudlo ang Santa Iglesia niya na. O wala pod manudlo ang Katoliko nga si Maria Birhen mao'y nagluwas kanato. Wala manudlo ang Santa Iglesia Katolika niya na. Ang panudlo sa Santa Iglesia nga dunay gibasihan sa Biblia nga si Santa Maria Birhen nakatampo sa kaluwasan sa katawhan. Nganong moingon kog nakatampo? Tungod kay kadtong dugo ug unod ni Kristo, didto to siya mikuha sa iyang ginikanan. Unsa pay ikaduhang punto mga higala nga natampo ni Santa Maria Birhen sa kaluwasan sa katawhan? Katong iyang pagsugot. Katong pagsugot ni Maria Birhen nga mahimo siyang inahan sa atong manluluwas. Dihang gipahibaw siya sa anghel nga si Gabriel. Mingon ang anghel Gabriel kang Maria, Maria ayaw kahadlok, gikahimutan ka sa Dios. Di man kaniya na si Maria gikahimutan sa Dios. Unya atakihon lang sa mga laing reliyon. Ordinaryo lang ang pag-ilas mga laing relihiyon. Si Maria gikahimutan sa Dios, unya panamastamasan lang sa laing reliyon. Atakihon lang sa mga laing relihiyon. Si Maria gikahimutan sa Dios. Matod pa sa anghel. Mamakak ba di ang anghel? Ningon ang anghel, ayaw kahadlok Maria kay gikahimutan ka sa Dios. Mingon na yung anghel nga to kang Maria, Ave Maria gratia plena, Dominus tecum. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Mao kanay giingon sa anghel. Ang anghel naghimaya ni Maria. Kita pa kahang tao lang nga ubos ra sa anghel, dili hinon mo himaya, mudaig ni Maria. Mabasa na sa Lucas 1:28, mingon ang anghel, maghimaya ka, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan. Gidaig pag-ayo sa anghel si Maria. Maghimaya ka, puno ka sa grasya. Unsa dis Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa nimo. Bulahan ka sa tanang babae. Bulahan usab ang bunga sa tiyan mga sisos. Gidaig pag-ayo sa anghel si Maria. Gidaig sa anghel si Maria mga igsuon. Sama na pananglit mo ingon ta nga, Brad, katsoy gud nimo. Kaadunahan gud nimo. Kanindot gud nimo sinuluban. Gidaig nimo ang imong higala ana. Maingon usab sa gihimo sa anghel, miingon ang anghel ngadto kang Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa tanang babae. Gidaig sa anghel si Maria mga higala. Kita pa kaha nga tao lang ubos ra sa anghel, di ta mo daig ni Maria. Balikon ko mabasa sa panultihon 31:31. Unsa may giingos panultihon? Ang babae nga may kahadlok sa Ginoo pagadaygon gayud ng bayhana. Mao na mga igsuon nga kami nagdaig mi ni Maria. Kay igo lamang kaming nagtuman sa balaang kasulatan
nga ang babay nga may kahadlok sa Ginoo takos gayud pagadaygon. Okay mga higala, balik kita. Unsa may ikaduhang natampo ni Maria sa kaluwasan. Ang ikaduha mao ang iyang pagsugot nga mahimo siyang inahan sa atong manluluwas. Mao kadto ang natampo usab ni Maria nga gusto si Maria nga anha ipakataw si Kristo mga higala sa iyang sabakan mga igsuon. Musugot si Maria. Si Maria mingon, matuman unta ang imong gisulti anghel. Gusto ni Maria sa Dios. Daan na kanang gitagna sa Dios mga higala. Pinaagi sa iyang mga propita. Si propita Isaias nga nilamdagan sa Dios, nakasulti siya niining tagnaa. Atong basahon sa Isaias kapitulo 7 bersikulo 14. Unsa may atong mabasa dinhi mga higala. Isaias kapitulo 7 bersikulo 14. Ingon ini atong mabasa mga igsoon. Atong patilinghugan ang balaang kasulatan. Niya mga igsoon, niya ang tagna ni propeta Isaias nga nilamdagan sa Dios. Iyang gitagna si Maria Birhen sa iyang pagpanamkon niya sa batang Hesus. Ingon ini atong mabasa mga higala sa Isaias 7:14. Busa ang Ginoo mismo muhatag kaninyo usa ka ilhanan. Klaro kay mga higala nga ang Ginoo gyud mo'y muhatag og ilhanan. Kinsay mihatag niini? Ang Ginoo gyud mo'y muhatag og ilhanan. Unsa man kining ilhanan nga ihatag sa Ginoo kanato? Tanawa ang usa ka birhen manamkon ug mohimugso og usa ka lalaking anak ug mutawag sa iyang ngalang Emmanuel. Klaro kay mga higala nga mao kini ang gihatag sa Dios og ilhanan. Mao kini ang ilhanan nga gihatag sa Dios diri kanato, nga ang usa ka birhen manamkon ug moanak og usa ka batang lalaki pagatawgon og Emmanuel. Unya kinsa man kining birhina mga igsuon? Way lalis mao ang atong mahal na Birhen Maria. Kini nga birhen nga gitagna ni propeta Isaias nga nilamdagan sa Dios, mitagna nga ang usa ka birhen manamkon og moanak og usa ka batang lalaki og pagatawgon og Emmanuel. Unya kining tagna mga igsuon, natuman ba kini? Ang tubag natuman. Kanus amang kini natuman panahon sa Bagong Testamento dihang si Maria nanganak siya sa batang Hesus nga mao pagatawgon og Emmanuel nga nagpasabot ang Dios uban kanato. Ingon ini atong mabasa mga higala sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 23. Ingon ini atong mabasa mga igsoon. Tanawa usa ka birhen magasamkon sa usa ka bata og magahimugso sa usa ka lalaking anak og sila magtawag sa iyang ngalan nga Emmanuel, nga ang hubad ang Dios uban kanato. Natuman ba kini mga igsoon? Natuman dihang si Maria nanganak ni Hesus. Sa ato pa si Maria mao ang gitagna ni Isaias nga siya manamkon ug moanak siya og bata nga pagatawgon og Emmanuel nga nagpasabot ang Dios uban kanato. Klaro kay mga higala nga si Maria mga igsuon, daan na siya gitagna sa propeta nga si Isaias nga siya gyud ang manamkon sa batang Hesus. Gitagna na daan si Santa Maria Birhen mga igsuon. Mao na mga higala nga sa pagsugot ni Maria nga mahimo siyang inahan sa batang Hesus, mahimo siyang inahan ni Hesus, mao kadto ang dakong natampo ni Santa Maria mga higala. Nga nisugot si Maria nga siya'y muda ni Hesus
sulod sa siyam ka bulan. Dili ba mga igsuon nga kanang pagsugot ni Maria nga mahimo siyang inahan sa manluluwas nga mao si Jesus, usama na kapag tampo ni Maria? Mitampo na usab si Maria ana. Misugot si Maria nga mahimo siyang inahan ni Jesus. Anha ipakatao si Jesus sa iyang sabakan mga igsuon. Dad-o niya si Jesus sulod sa siyam ka bulan. Usa ka na kapamaagi. Ug mao ka na ang timaan nga si Maria mga igala mitampo sa kaluwasan sa tao. Mao ka na ang ikaduhang natampo ni Maria sa kaluwasan nga nisugot siya nga anha ipakatao niya si Jesus. Iyang gidala si Jesus sulod jud sa siyam ka bulan, iyang gida ang atong manluluwas. Unya pasipad-an lang sa mga dili Katoliko. Ordinaryo lang ang pag-ila nila ni Maria. Mao na nga kaming mga Katoliko ang pag-ila namo ni Maria usa gayud ka espesyal nga babay. Si Maria gihatagan na og taas nga pagpasidungog. Unsa na siya nga pagpasidungog dili sabton nga nilabaw pa siya sa Dios. Di na mao kun dili ang pagpasidungog namo ni Maria. Giterminuhan kana na og hyperdulia. Unsa nang hyperdulia? Taas-taas siya. Taas-taas nga pagpasidungog kaysa uban nga mga santos. Kaysa ubang mga santos sama nila Santa Monica, Santa Rita, Santa Teresa de Avila. Ang among pagpasidungog kanila gitawag kana namo og sa termino nga veneration. Pero si Maria mga igsuon nga inahan ni Jesus. Inahan sa Dios nga mao si Jesus. Kay inahan man siya sa Dios nga mao si Jesus. Amo siyang gihatagan og taas-taas nga pagpasidungog sa ubang mga santos. Ngano miingon mig taas-taas nga pagpasidungog kay sa ubang mga santos? Kay tungod kay siya lamang ang nakatampo sa kaluwasan mga igsuon. Siya lang ang nakatampo sa kaluwasan sa katawhan. Si Maria lang ang nakatampo sa kaluwasan sa katawhan. Wala man mahiapil ang mga santos ug santa mga igsuon sa sama nilang Santa Monica, San Agustin. Wa man na sila makatampo sa kaluwasan sa pagpanubos ni Kristo. Wa man na sila makatampo. Si Maria lang ang nakatampo mga igala sa kaluwasan sa katawhan. Kay balikon ko ang unod ug dugo gikan man to ni Maria. Katong unod og dugo nga gigamit ni Kristus pagpanubos gikan man to sa iyang inahan. Mao na nga si Maria dili lang kay inahan sa Dios, nakatampo pagyud siya sa kaluwasan sa katawhan. Mao na nga si Maria gihatagan namo og taas-taas nga pagpasidungog sa mga ubang mga santos mga higala. Kay una siya lang ang babae nga nakatampo sa kaluwasan sa katawhan. Ikaduha, si Maria mga higala mao gyud ang inahan sa atong manunubos. Siya lang nahimong inahan sa atong manunubos. Kanang mga santos o mga santa sa atong simbahan, wala man na sila mahimong inahan sa Dios. Si Santa Monica wa man na mahimong inahan sa Dios. Si Santa Teresa de Avila wa man na mahimong inahan sa Dios. Si Santa Maria lang ang nahimong inahan sa atong Ginoong Dios. Inahan sa Dios mga higala nga mao si Jesus. Muna nga si Maria gihatagan namo siya og taas-taas nga pagpasidungog. Og kanang taas-taas nga pagpasidungog gitawag kana sa termino sa Katoliko nga hyperdulia. From the word hyper sa ato pa taas-taas siya nga pagpasidungog kaysa ubang mga santos. Pero wa na magpasabot nga si Santa Maria nga nilabaw pa siya sa Dios. Dili na mao ang panudlo sa Santa Iglesia. Wala mi manudlo nga si Maria taas pa sa Dios. Wala man manudlo ang Santa Iglesia niya na. Kay nasayod kami nga si Santa Maria sulugoon sa Ginoo. Busa ubos lang siya sa Ginoo. Mo na nga wa mi manudlo nga si Santa Maria labaw pa sa Dios. Gani mabasa gani na sa Biblia nga si Maria miingon nga ulipon sulugoon ako sa Ginoo. Sa to pagipakita ni Maria nga ubos ra gyud siya sa Ginoo, ubos ra gyud siya sa Dios. Wala siya mulabaw sa Dios. Mao na nga kanang mga akusasyon, kanang mga akusar sa mga dili Katoliko nga si Maria kuno gihimo namong Dios. Labaw na si Maria sa Dios, sayop kana.
wala kami magtudlo, kaming mga Katoliko nga si Maria labaw sa Ginoo o labaw siya sa Dios. Kundili si Maria gihatagan lang namo siya og labaw nga pagpasidungog kaysa ubang mga santos. Diin man si Maria milabaw sa mga pagpasidungog, diha sa mga santos. Taliwala sa mga santos ug mga santa sa langit, labaw si Maria sa pagpasidungog. Maunay mo'y panudlo sa Katoliko, dili kay nilabaw si Maria sa Dios. Ang among pagpasidungog ni Maria nilabaw pa sa Dios, di na mao. Diin man nalabaw si Maria, diha lang sa pagpasidungog. Labaw si Maria sa among pagpasidungog. Ang among pagpasidungog ni Maria labaw kaysa ubang mga santos. Kay balikon ko kay siya ra ang babae nga nahimong inahan sa atong Dios. Ikaduha, siya lang ang babae nga nakatampo sa kaluwasan. Tungod ni anang rasona, gihatagan namo si Maria og labaw nga pagpasidungog kaysa ubang mga santos. Dili kay ang pagpasidungog namo ni Maria nilabaw na sa Dios, di na mao. Kay gipakita ra ba ni Maria kung unsa si Maria, sulugoon siya sa Ginoo. Meaning ubos ra si Maria sa Ginoo. Busa dili na mao nga nanudlo mi nga si Maria labaw sa Ginoo o gihimo namong Dios si Maria. Dili na mao'y panudlo sa simbahang Katoliko. Okay, mao ka na mga higala nga si Maria mga igsuon, mao ka na ang ikaduhang papel ni Maria nga nakatampo si Maria sa kaluwasan sa katawhan. Kay tungod kay misugot siya nga mahimo siyang inahan sa atong batang Hesus. Mao nahimo siyang inahan sa atong manuluwas nga si Hesus. Kay ngano man, kay gitagna naman kana si Maria daan. Gitagna naman na si Maria ni propeta Isaias nga ang Ginoo gyud mo'y muhatag og timaan. Unsa man kining timaan nga ihatag sa Ginoo, si Santa Maria magmabdos og muanak siya og batang lalaki pagatawgon og Emmanuel. Busa si Maria gitagna na siya daan sa mga propeta. Siya lang ang babae nga gitagna sa mga propeta. Ang ubang mga santos wala tagnaa. Si Santa Teresa de Avila wala tagnaa mga igsuon. Unsa pang mga santos, si Maria Magdalena wala tagnaa sa propeta. Si Maria Cleophas, doon na may mga daghang Maria nga gisgutan sa Biblia. Maria Cleophas, Maria Magdalena, daghang Maria nga gisgutan sa Biblia pero wala na sila tagnaan ni propeta Isaias. Pero si Maria lang ang bugtong babae nga gitagna ni propeta Isaias. Si Maria lang ang gitagna sa propeta. Mao na nga si Maria gihatagan na mo siya labaw pagyud sa pagpasidungog sa mga santos. Kay ang ubang mga santos wa man natagnaa sa propeta. Di ba? Mao na mga igsuon. Nya ikaduha mga igsuon ay ikaduha kanang unsa pa, si Maria mga higala, siya lang ang babae nga sa makadaghan nagpakita siya sa nagkananaing dapit. Siya lang ang babae nga nagbalik-balik og kanaog gikan sa langit dinhi sa yuta. Nagpadayag siya mga igsuon. Nagpakita siya dito sa Our Lady of Fatima, dito sa Portugal. Nagpakita si Maria sa tulo ka bata. Ikaduha dito sa Birhen sa Guadalupe, nagpakita si Maria sa iyang mga aparasyon, sa iyang mga apparition. Nagpakita siya ni Father Gigo dito sa Guadalupe. Nagpakita siya ni Saint Bernadette Soubirous dito sa Lourdes, Francia. Nagpakita si Santa Maria. Siya lang ang babae nga bisa ka kanaog gikan sa langit dinhi sa yuta. Mao na nga si Maria mga higala, gihatagan na mo siya taas-taas nga pagpasidungog. Kay siya ra gyud ang babae, siya ra gyud ang santa sa langit nga nagsagunson og kanaog aron magpakita siya sa mga tao. Nagpakita siya sa tulo ka bata dito sa Fatima, Portugal. Nagpakita siya ni Father Gigo dito sa Guadalupe. Nagpakita siya ni Saint Bernadette
Sobiros dito sa Lourdes, Francia, siya ra gyud ang santas, siya ra gyud ang santa nga sa gunson nagpakita mga higala. Nagpakita, nakig-istorya sa mga tao. Si Santa Maria, siya ra gyud ang nagsagunson og pagpakita. Ang ubang mga santos wa man na magsagunson og pagpakita. Wa man na magsakakanaog ang ubang mga santos. Si Maria ra gyud ang nagsagunson nga nagpakita sa daghang mga dapit mga igsoon. Muna nga si Maria, gihatagan na mo siya talagsaon nga pagpasidungog. Muna, ikatulong punto mga higala nga si Maria mga igsoon, unsa man say natampo ni Maria sa kaluwasan. Una, si Maria mga higala, unsa to? Nakatampo siya sa kaluwasan sa katawhan tungod kay ang unod og dugo ni Kristo gikan kadto ni Santa Maria. Ikaduha, si Maria, ang natampo ni Maria mao ang pagsugot niya nga mahimo siyang inahan sa atong manluluwas. Iyang gidala ang atong manluluwas sulod sa siyam ka bulan. Gidala ni Maria diri jusod sa iyang tiyan. Kana usa kana kada kung pagtampo ni Maria nga iyang gida ang atong manluluwas sulod sa siyam ka bulan. Ikatulo, unsa man ni ikatulo, mao nga si Santa Maria siya'y unang mibuntog sa yawa. Si Maria mo'y unang mibuntog sa yawa. Nga dihang ang atong mga unang girikanan mao'y nakasa tungod kay wala sila mosunod sa sugo sa Dios. Tungod sa ilang pagkamasinupakon, nakasa ang una natong mga ginikanan nga mao si Adan ug si Eva. Mao na nga atong unang mga ginikanan napildi sa yawa. Kay nagpadaman sila sa tintal sa yawa. Nakasa sila. Wa sila mosunod sa sugo sa Ginoo. Wa sila mosunod sa sugo sa Dios. Nga ayaw kamo pagkaon ining bunga sa kahoy sa kahibalo. Na natintal sila sa yawa. Atong higayuna ang tao naluka pa sa sala. Ang tao mga igsoon nakasa. Ang unang nakasa babay nga mao si Eva. Mao na nga ang Dios mitagna dayon dito sa Garden of Eden, dito sa paraiso sa Garden of Eden. Ang Dios mitagna dayon nga magkaaway ang babay ug ang bitin, ug ang kaliwat sa bitin ug ang kaliwat sa babay. Klaro kay mga higala nga dunay kaliwat dining bitin, duna po ni kaliwat ang babay. Unsay giingon sa Ginoo, magkaaway ang babay ug ang bitin. Kita nasayod kita ni ana nga kanang bitin mao ang yawa. No? Kay ang yawa nagpakabitin man. Unsay giingon sa Henesis kapitulo 3 bersikulo 15, magkaaway ang babay ug ang bitin. Ug ang bitin mupaak sa tikod sa babay. Ug ang babay mudugmok sa sa yawa. Klaro kay mga higala. Sa ato pa mga igsoon, klaro og tataw nga kini ding babay mudugmok sa sa bitin nga maong yawa. Sa ato pa si Maria mao'y nipildi sa yawa. Maingon nga ang atong ginikanan nga mao si Eva mo'y unang napildi kay si Maria napildi ay si Eva napildi mas yawa kay natintal man siya. Nya doon na dayo babae nga gisgutan nga mooy mo pildi sa yawa. Dili man na si Maria. Ay dili man na si Eva. Mingon man sila si Eva man na brad. Saong gud pagkaiba na nga ang kining bayhana mo may mo pildi sa yawa. Si Eva di man kapildi sa yawa kay siya mahinoy na pildi sa yawa kay natintal man si Eva sa yawa. Busa kining babae nga mooy mo pildi sa yawa, dili ni si Eva. Kay si Eva pildiro naman sa yawa. Nya kining bayhana nga gisgutan sa Dios, mao may mo pildi sa yawa, mudugmok sa sa yawa. Nya kinsa man kining babae nga wala man inganli. Ngano wa man nganli kay tagna pa man kana siya mga higala. Nya kinsa man ang bayana? Kung atong basahon ang balaang kasulatan nga
nga dihang ang anghel miadto nagpahibalo ni Maria. Niingon din ang anghel sa Lucas 1 nga ang anghel nagpahibalo ni Maria. Og kadtong babae nga gipahibalo sa anghel, ang ngalan niya atong bayhana Maria angan sa babae. Mabasa gyud sa Lucas 1 nga ang anghel mi duaw nagpahibalo sa babae. Og matud pa sa Lucas, ang ngalan sa babae mao si Maria. Klaro kay mga higala nga kanading babae nga gihisgutan sa Henesis nga mo'y mudugmok sa o sa yawa. Matud pa sa Lucas, babae, ang ngalan sa babae mao si Maria. Klaro kay mga higala nga kanading babae nga gitagna sa Henesis nga mo'y mupildi si yawa dili si iba. Ang katumanan ni ana mao si Maria. Kay matud pa sa San Lucas nga dihang nagpahibalo ang anghel Gabriel ngadto sa babae, ang mabasag yun dinhi angan sa babae mao si Maria. Litra por litra gyud ang ato yung mabasa ang ngalan sa babae si Maria. Kung sa ngan sa babae si Maria. Busa klaro og tataw mga higala nga kanading babae nga gisgutan sa Henesis 3:15 nga maoy mudugmok sa yawa, mupildi sa yawa mao si Birhen Maria. Kay mao may mabasa nato sa Lucas nga ang ngalan sa babae mao si Maria. Therefore kanang babae nga mupildi sa yawa mao si Maria. Nya unsa pay laing prueba nato? Dihang si Kristo ug si Maria giimbitar dito sa kasal sa Kana. Si Maria mga igsuon tuwa po dito kuyog sa iyang anak. Nahutdan silang bino ang mga kinasal. Pero bantayin niyo mga higala, si Maria igo lang giimbitar dito. Si Kristo igo ra po giimbitar dito. Pero nabantayan ninyo mga igsoon, unsa gyud ka maayo si Maria. Kay ang igo, ang buhaton ra unta sa bisita, pagkaon, kaon lang. Dili mamoblema kung unsay nahitabo sa kasal. Pero nakita ninyo mga higala kung unsa gyud ang kamaayo ni Maria. Nakaditik si Maria nga ang kinasal nahutdan og bino. Nahutdag bino. Nakabantay si Maria ni ana pero moto nabantayan ni Maria nga nahutdan og bino. Unya uwaw kayo mga igsuon sa mga kinasal nga sa daghan sa mga gipang imbitar nahutdan sila og bino. Pero bantayin mga igsuon unsa kamaayo si Maria. Bisag si Maria giimbitar lang. Giimbitar lang dito ha. Si Maria gyud mismo mga higala mao gyud na moblema. Kabantay mo mga higala, si Maria gyud maoy miduol ni Hesus. Niduol gyud si Maria ngadto ni Hesus. Dili na ba unta na problema ni Maria kay igo lang giimbitar si Maria dito sa kasal sa Kana. Pero nakabantay si Maria nga ang mga kinasal na hotdag bino. Miadto dayon si Maria sa iyang anak. Anak, wala na sila'y bino. Pero mga igsuon, nagpadungog-dungog pa lang to si Maria. Wala to mo diretso pangayo si Maria. Kay si Maria dili man ni demanding. Nagpaibid-ibid pa to si Maria ni Jesus. Anak, wala na sila'y bino. Wag yu to mo diretso pangayo si Maria. Anak, pag milagro na kay wala na sila'y bino. Wala. Nagpadungog-dungog pa lang si Maria. Miingon siya, anak, wala na taon sila'y bino. Unya, unsa may giingon ni Kristo ngadto sa iyang inahan, babay, wala pa moabot ang akong panahon. Tanawa, si Maria gitawag og babay. Sa ato pa mga igsuon, si Maria mao di ay ang babay nga gitagna sa Henesis. Busa kanang pagtawag ni Kristo ni Maria babay, wa na magpasabot nga wa say respeto sa iyang inahan. O wala niya ilha si Maria nga iyang inahan tungod kay gitawag ni Kristo babay, dili na mo ibot pasabot. Hunahuna ara na sa mga protestante nga wala na kuno isipa ni Hesus si Maria nga iyang inahan kay gitawag lag babay. Hunahuna ara na sa mga protestante, dili na mo ang hunahuna ni Kristo. Kay kanading pagtawag ni Kristo og babay ngadto ni Maria, gituyo ka ng Kristo aron matuman ang katumanan, aron matuman ang gitagna sa Henesis. Aron ipaila ni Kristo nga kinsa ka ng babae nga gitagna sa Henesis. Muna nga si Maria gitawag ni Kristo og babae.
kay aron ipaila ni Kristo nga kana di ay si Maria mao ang babay nga gitagna sa Henesis 3:15. Mao na nganong gitawag ni Kristo si Maria babay? Babay, wa pa mabot ang akong panahon. Dili sabton nga si Kristo walay respeto sa iyang inahan o wala ilha ni Kristo ang iyang inahan. Dili kana mo'y nasa unahuna ni Kristo. Dili ingon ana si Kristo nga dili siya mo respeto sa iyang inahan. Ginoo siya nya dili siya mo respeto sa iyang inahan. Siya ray nagtudlo nga tahura ang imong amahar inahan nya siya mismo dili mo respeto sa iyang inahan. Di ba sa likwaot na? Sa to pa kanang pagtawag ni Kristo sa iyang inahan nga babae, wa na magpasabot nga wa siya respeto sa iyang inahan. Iya lang gituman ang tagna sa Henesis nga dunay babae nga mudugmok sa Oseawa. Gipaila-ila ni Kristo kung kinsa kanang babae nga mao'y mudugmok mopildi sa yawa. Mao na gipaila-ila ni Kristo ang iyang inahan. Sa unsang pamagi, iyang gitawag ang iyang inahan og babay. Babay, wa pa mabot ang akong panahon. Nganong gitawag ni Kristo si Maria og babay? Tungod aron iyang ipaila-ila o aron iyang ipaila sa katawhan nga si Maria mao gyud ang babay nga gitagna sa Henesis 3:15. Mao nay tumong nganong miingon si Kristo ni Maria og babay. Dili sabton nga way respeto si Kristo sa iyang inahan. Dili kana mao mga igsoon. Hunahuna ra nas mga pastor. Mao na mga igsoon, mao kanang ikatulong papel ni Santa Maria nga si Santa Maria mga higala mao'y mubuntog sa yawa mga igsoon. Siya mao'y nibuntog sa yawa si Maria mga igsoon. Pinaagi sa gahom sa iyang anak, gibuntog ni Maria ang yawa. Gidugmok ang o sa yawa, pinaagi sa gahom sa iyang anak mga igsoon. Mao kana mga higala, mao kana ang papel ni Santa Maria mga igsoon. Sa kaluwasan sa katawhan, nakatampo si Maria sa kaluwasan, pinaagi sa dugo ug unod ni Kristo nga gigamit ni Kristo sa pagpanubos, diin to gikan ni Kristo, gikan sa iyang inahan. Didto to mikuha si Kristo sa iyang inahan. Mao kanay gigamit ni Kristo sa pagpanubos. Ikaduha si Maria, misugot si Maria nga mahimo siyang inahan sa atong manuluwas. Siya ay midala ni Kristo sa iyang tiyan, sulod gyud sa siyang kabulan. Gidala-dala ni Maria si Kristo sulod gyud sa siyang kabulan. Ikatulo, ang papel ni Santa Maria mao ang pagbuntog sa yawa. Gibuntog ni Santa Maria ang yawa. Mao kana ang atong gisgutan sa Henesis 3:15 mga igsoon. Mao kana mga igsoon, mao kana ang pamalandungi. Nga si Santa Maria takos gyud natong daygon. Ang anghel himaya man gani ni Maria, kita pa kaha nga tao lang. Unsa ngilngig pa ta sa anghel? Maunta nay sabton ba? Mao kana ang among pag-ila ngadto ni Maria mga igsoon. Si Maria dili lang ordinaryong tao, kundi hatagan pagyud namo siyang espesyal nga pagpasidungog si Maria. Si Maria dunay talagsaon nga relasyon sa Santissima Trinidad. Mao na mga igsoon. Si Maria siya ra ang sa tanang mga santos, siya ra nahimong inahan sa manunubos. Sa tanang mga santos ug santa sa langit, si Maria lang ang nakatampo sa kaluwasan sa katawhan. Sa tanang mga santos ug santa sa kalangitan, si Maria lang mga igsoon ang pinakasuod sa tanang suod sa Dios mga higala. Kining mga santos sa atong simbahan sama ni Santa Monica, si Santa Teresa de Avila, si San Agustin, si Santo Tomas de Aquino. Kana sila mga suod man na sila sa Ginoo, kay mga santos man na sila. Tuan naman sila sa langit. Mga suod man na sila sa Ginoo. Pero kung maghisgot ka og babay, kung maghisgot kag tao nga pinakasuod yun sa Dios, si Santa Maria. Mao na mga igsoon nga atog yung sampiton si Santa Maria mga higala. Kay duna kana siya ay talagsaong relasyon tali sa Blessed Trinity. Duna siya ay talagsaong relasyon sa God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, sa Holy Trinity. Siya
Doon na siya talagsaong nga relasyon sa Blessed Trinity. Siya ay kanang ingnon na to talagsaon nga doon na siya relasyon tali sa Blessed Trinity. Og siya sad ang pinakasuod sa tanang santos. Siya ay pinakasuod kaayo sa Ginoo. Kay siya ra may nahimong inahan sa Dios. Kung ikaw anak ka, ang imong na kay inahan, ang numero 1 yun imong pinakasuod. Ang imog yung inahan, di ba? Kung doon na kay mga suod nga mga amigo o mga amiga, suod pud na siya nimo. Pero kung maghisgot kag pinakasuod, mga igsuon, ang pinakasuod gyud mga higala, ang imog yung inahan. Mo gyud ay pinakasuod gyud nimo, ang imog yung inahan. Muna si Santa Maria, doon na siya ay talagsaon nga relasyon tali sa Holy Trinity. Og siya pod ang pinakasuod sa tanang mga santos. Kay siya ra nahimong inahan sa atong manluwas. Muna mga igsuon, muna nga si Santa Maria, dili lang kay siya ordinaryong tao, kundi espesyal kaayo nga tao. Kay siya ra ang tao nga siya ang tao nga gitagna sa propeta. Siya ang gitagna ni propeta Isaias. Si Juan magbubunyag brad. Gitagna mamasato siya ni propeta Isaias. Yes, sakto na. Maupitaw na mga igsuon sa simbahan tulura ang gisaulog sa among simbahan nga gisaulog na mo ang ilang pagkatao. Si Juan magbubunyag, si Kristo ug si Maria kanara. Muna kana si Juan magbunyag, apil usab na siya sa espesyal. Muna gihatagan po na namo siya espesyal nga kapistahan si Juan magbunyag, dili kapistahan sa iyang kamatayon, kapistahan sa iyang pagkatao. Kay si Juan magbunyag nalambigit siya sa tagna usab ni Isaias. Ingon usab si Maria manghigala nga gihatagan usab namo siya talagsaon nga pagpasidungog tungod kay gitagna siya ni Isaias, siya ang gitagna sa propeta. Kaduha, siya ra nahimong inahan sa Dios. Ikatulo, siya ra ang nakatampo sa kaluwasan sa katawhan. Mao kana mga higala. Mao na mga igsuon nga ang maayong Kristohanon dili gyud makaakos pagpasipala ni Santa Maria, kundili takos gayud mo pasalamat ug muday ni Santa Maria Birhen. Hinaot mga igsuon nga doon na kamoy mapupo nining akong programa karon. Hinaot nga inyo kining ipaambit ngadto sa inyong mga friends sa Facebook. Hinaot nga inyo kining ipaambit ang akong videos aron daghang makadungog sa kining atong gipaambit karon, mahitungod sa papel ni Santa Maria Birhen sa kaluwasan sa katawhan. Hinaot mga igsuon nga inyo akong sundan nining sunod nako nga mga programa. Makatabang kayo kini kaninyo sa pagkat-on sa mga doktrina sa atong simbahan nga Katoliko. Og makatabang usab kini kaninyo sa pagpanalipod sa atong simbahan nga Katoliko nga kanunay nga giatake sa atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko. Kaya ang atong simbahan naputos kini sa mga atake, naputos kini sa mga laing relihiyon nga gibirahan kini sa mga laing relihiyon kini nga atong simbahan. Mao na nga kitang mga Katoliko mulihok gyud ta. Di gyud ta magtinapulan sa pagtuon sa Biblia, sa pagtuon sa mga doktrina sa atong simbahan. Aron kung duna kitay makatunan ato kining ipaambit ngadto sa uban natong mga kaigsuonan nga mga Katoliko nga wa pagyud in taon mahibaw sa atong mga pagtulunan, mga doktrina sa atong simbahan. Og ato usab gamiton ang atong kahibalos pagdipinsa sa atong simbahan nga Katoliko. Kung nahigugma kamo sa atong simbahan, ayaw ninyo pasagdi nga dunay mga atake sa atong simbahan. Kung tinuod mo nga nahigugma sa atong simbahan nga Katoliko, ayaw pasagdi
nga kanang mga atake sa laing reliyon inyong palabyon. Labani og dipinsaig gyud ang atong simbahan. Kung tinuod gyud mo nga nahigugma sa atong simbahan. Kay kung wa mo mahigugma sa atong simbahan nga Katoliko, aw di gyud na ninyo labanan ang atong simbahan. Di gyud na ninyo panalipdan ang atong simbahan. Bahala dunay mga atake, atakihon ang Santo Papa, atakihon ang mga rebulto, atakihon ang atong mahal na Birhen Maria, atakihon ang tanang mga doktrina sa Katoliko. Kung wa mo mahigugma sa simbahan Katoliko, di gyud mo mulaban sa simbahan Katoliko. Muna kung ikaw usa ka maayong Kristohanong Katoliko, kung ikaw maayo kang Katoliko, kung dunay mga atake sa atong simbahan, panalipdig yun ang atong simbahan. Unya, usaon man nimo pagpanalipod kung wa ka magtuon sa mga pagtulunan sa atong simbahan, ug wa sad ka magtuon, dapat magtuon jud ta sa Biblia. Di gyud ta magtinapulan og basa sa Biblia. Di gyud ta magtinapulan sa pagtuon sa mga doktrina sa atong simbahan nga Katoliko. Aron kung dunay mga atake nga mga laing reliyon sa atong simbahan, kaya na natong dipinsahan ang panudlo. Hinhilang ko kutob, daghang salamat sa inyong paglantaw kanako. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless mga igsoon.